Lanay nangutan na labang ano daw pag Semana Santa or Holy Week kay binignit yun ang ginhanda. Nganong binignit man gyud ang ginaluto. Kay di daw kuno magkaon, kay di daw mga unog gahi ko. Pati sa ako, pananglitan ako, di magkumuka og binignit. Nagun say ako kaunon, gawas ang kuan ka ng karne. Og manok pareha karon. Nagulay ko, manok ang subak. Nya. Ugma mo ingon sila biko, di gud ko muka og biko kay kabuhion ko. Nga naman dahil og mukaong kog kuan. Wala man, sa ila naman lang nakuan ang binignit. Ganahan po ang binignit eh. Sa inyong panahon day sauna la binignit gyud pud ang ginaluto na. Medyo mo, di man, hangaon man. Yung ano kita binignit nang ingon bitaw karon magbinignit taing kung di ko kaya di mo mukaw binignit dyan. Ako ba mo gasto ba og yung kog hala pag binignit ka mo nga adto kung di man kung tikaw na nang binignit. Maski sa una la di gyud ay kaga handa na. Hindi magmaraan daw sa amo. Ma, maingon Nya mga tinuuhan po daw lang ha. maingon magtinuohan ba nga. Samad daw ka na. Oo. Dili daw magdula kay og masamad. Di daw maayo. Di daw maayo kay matay daw ang Ginoo. Ako lagi nagdula mi kani ba? Kani mo ni nga piklat ni nasabat ka nagdula mi. Natumba man ko sa dapat saging may bildo man nga kasi wala may lagi sa semana na ayo man. Simbolo ra man ka na mamatay ang Ginoo. Simbolo ra ba na? Simbolo di ba matay kapila man dai mamatay ka isa man. Nya kana pud ang kuan la. Kana pud ang tinggawas daw sa mga bitin, mga dili daw ka na maglakaw kay magawas daw ang bitin kay wa daw ko rin Ginoo napatay daw kung nang video manggawas daw kuno tanan. Di ba? Kami sa una ako mga tumahinon mi santo lang mga biyabas. May pakabitin. Sa una ba iniglubong daw anak sa Ginoo tuyok sila sa ilaw dito sa simbahan. Kanang matraka masamo kanang ing anaon ba magkatingog matraka kay ilubong na lagi daw kay pagkaugbanhaw. Ilubong di man ilubong nga magkaot ka dito ilubong. Simbolo ra gud igo ra ka muliso dito sa simbahan. Dili sa kay wa pa mugahi lagi. ang ice. Kana ara bang ingon aron mahal adlaw no? Daghan manguli. Daghan sa ilang mga dapit sa among mga dapit daghan mauli kay kuan pero murag si kinsa dili milagad bisag gud kaila mi daan inggahin liog ing kugon tana mabugto ng ugat kay dili ra siya pagingana ba pagingana murag dili kaila daan. Ako pa man malipay jud ko basta kay naay taga amo bisag ari diri sa tago magkita mi basta kay taga Surigao. Naisa na ako kaila na. Magakos pa mi kay pero uban bisag kaila na daan kay mao ni nga unsa na ka sa lain lugar nga dato nag na sila. Nagahit nagtikig ra ilali okay ko mabugto kung tanan na ugat aron permanente na nang mag-ari. Basin dili manghatag og binignit la. Bakit ay kadaw ng binignit di pag bisag taga ampad ko di man ko mukha og binignit. May pagtando ay kay ko mabalibad. A few moments later. Nya unsa may mapapagabi eh. Naman si Papa diri na nahubog anak ko. Asa man lagan ko dito. Nara si mga da nagsugal. Pagkauban kay niani sa dito na ano may diri. Ano sa dito gud kanin ano sa. Ganti ko. Bayti na duati ano sa. Wala na man ka anak ko. Dira 100 dako kay ang gikuan sa ako do ano sa. Pagkaupog na kuti kay taganti ko porta. Naman ang 140 karon. Ano ka mama? Hindi ba siya mo labas sa nila sa papa? Inangyo magani ang labit niya kawa na siya isuot. Dito. Na iyatag man ako sa iya ko tapos mawala. Na dito na may patay na. Pagkaman ka. Na may
Diyo, baraha. Tungit. Dili. Nabuak ang butilya ba niya? Kat. Kanang. Kanang kuhanda ka lang. Putlan ako niya akong kamag. Wala, mga ito may binigit na. Saan man ang binignit mo ko? Nga nang palugto mo ka binignit nga naman. Ang dili ka maghanda o binignit kay dili daw magadtos langit. Bisa niyang ingon niya mo? Christmas. Ha? Chismis. Unsa man ang binignit mo? O di ay makasakas langit ana? Unsa man ang nahagdanan? Santa ba? Asan? Tiguang ba? Ay, may pang maingon ka mga on taghumba. Tuo pa ko. Niyo dili mga on daw kuno og baboy. Wala man na. Kan tinuuhan lang na ba? Braway na. Dagan daw kay bitin kay bas nawala na daw Ginoo. Asa man siya? Ni adto mga ni kog sapato. Lagi ba kinsa naging unawa na matay ginuki sa ingon? Si Rusty. Rasti ka tong namatay. Oh. Di ka mo to anong dili maayo ang samad kay kanang Ginoo man mamatay Ginoo kapila mamatay kay isa ra ba? Simbolo lang ba simbolo? Ang dala gani daw cross na. Magka-Domingo na lang kay maligo daw sa dagat. Kuan naman sa isa. Biyernes, Sabado, Domingo. Gisong na sa Domingo, mabuhi na ang Ginoo. Gintahay, mabuhi na ba? Ikatulog pag adlaw, mabuhi na siya. Simbolo man na siya. Pero wala ko na matay ang Ginoo gyapon. Maungod siya. Gikuan lang ang iyang kuan ba? Dumdum? Sulundon lang ang iyang Mura gidumdum. gidumdum ba? Kuan lang. Si Lola kay murag others. Unsa? Others. Unsa gitulay ang Ginoo? Others. Ikaw, ni ba unsa man sa ikaw gitulay unsang bulan? 2021. 21. December 25 siya gituli. Kaya kalas kami kagituloy. Ako kasi ito pa ko. Mukhaan di kag binignit wa. Kaon eh. Manikap ka si Silin. Lamira na. Binignit eh. Ikaw, tuloy ka baan? Hindi binignit, gabaan. Turo sa imo iano kay nagbiko. Pag-unsa pa daw Ya. Mamguan ko. magbiko. Si. Ikaw, magbiko daw. Kapoy wa pagtrabaho magkagod magkuan kapoy. God. Binignit mahal. 65 ang kilo ang Buurit. Sago. malagkit. Malagkit. Asukar palubi pa na kay kalubian. Buurit. Bago ganun mo kaon, binuang. Ang mo gasto mo ang mo kaon mo mo gasto. Imposible. Balik ka na buong sapatos na. Sikuan ka, ha? Balik ka na buong sapatos. Diyan, sige lang kapalit ang sapatos mo rin taraw kag kaano. Kaya naguba na ang sapatos. Ba? Asa naman kaging big wish na kung kakinta diri nga. Diyan ka? Sa LA, nagpakulot. Laupit, nagpagupit. Nung malakot man yung mauwak, kung mapungos yung ka ba, murag atakihon ko. Wala nang laba ka ganyalan no. Ni bomba ni. Kung saan nagbomba nga wa may nagbomba, kay Nahanap pang... niya sa gym. Sa basketballan. Hindi ko naman tignan. Hoy, nadto ko dito, nangita ko, mga nitibo nga nagbuwad sa kuan mais nga bata mo'y nagukay-ukay, kung asa raman, nimbangog, tanawan im sa nina, imo na tanan ka na ako gikan, imo na tanan. Ang bango! Wakwanta ka ng laba. Kay, wakay eskwela.
Hindi wa eskwela, di maglaba. Ano? Kuan lagi ka ka nang maka suya ka na ko tabla pa magkam susugla pa ko barang ka na ka ba. Imposible! Unsa unsa ba ibarang ni Masiela? Medyo ko mo to, ano? Buro kang tiyan ka badako na kong utip ako ko na tuhod. Medyo ko mo to, ano? Barang, naburi pa rin na. Bore. Kita na ko na marangay la. Sa Facebook. Nya nga di man ka magtuo. Facebook naman, burit sa mga. Bore. Kita na may albitin. Namrag. Ulo yung kadaka. Nagdiba, ako'y maglagot na. Ibarang ni mo na. La. Lukatan ka dito sa Sikihor. Kibon siguro yung ulo-ulo lang. Pero dili taka biglaon. Inanay, tambalan na kapaulian lang ba? Burot-burot lang yan, inigtaob, yung di posibo ang batalyon. Set out! Na. May magdagat na. Dagat ba? May magdagat na! Dang alam mo may ako'y bakon tambalan. Patapod, patudlo po barang pa. Sukaon kag lang sa. Siya may imo lukat sa barang nga mahal man. Kakubok niya mo. Butata juga. Ganang Ano ako. pa din ako ng ano, murag bago Kanang yun. ilong ipapungag na ko ni ba? Ano Ipapungag na ko ako ng magbangan. ilong? Yabagtan ang mo ni siwa artista naman kita kakay patay naman ko. Ya mo day na siwa ko nga. Sa man na pungag naman na. Imposible! Na. Na, grabe borit, mabot langit. Kanang imotel ako pa ipakimay-kimay maglakaw ka mag-ana na. Kimpang. Kimpang ba, kimpang. Na ka maglakaw. Nga. Magbiko tala. Kapoy. Magbiko nga di mangyapag kung magkaon og biko. Grabe! Kanang kamay maggasto, among taon mo gasto. Tama na mo ka la. Ako lang. Anak, La nalipay ka bantog na ning baba gurong bill sa tong kuryente lang wala na TV. No. Nalipay ka lang away TV. Nilipay ko ay. Ang ko dito ko pumalit ko kuan remote. Sa kapunta. Wala ang remote of 500 pa di ko palit ay. Magkuhili ka mo, palit ka remote. Ano sa linong na? Mo na Dito magpalit. lagi ka nagbangag. Mapalit og remote nga. Hala, ilugay mga tagak ang remote, magdaan to nag-ingon to si. Kinsa pa itong nagkuhan anak taon? Ako siyempre. Pilido. Sa kapunta. Sa padamons. Murang nagkinapya. Kaukuhan. Mahal ding remote la. Iya, hiloy. Mahal ding remote la. Well, one to man daw, daga ng remote na ingana. Nya di nak di ikam palit yun. Hindi na nila. Ay, bisa pag 500 di bisa pumalit. Wala ni under la. Kung kaon di ako So, kagdili na ang hindi man eh. Hindi na kini sa mga dagko na ba? 13 man lang eh. Vitamin. 13 pataas. Kan ko. Susugod ka ron mo up ka. Ano man? Sige kaon. Tao na. Pero ilaber na. Ayaw pag ilapay kag giusik kanimo to nga kuan. Anak ka, bawal na. Kanon na ako. Ibutang na kay dili ka mo mo kalang Panalikilap naman ako. Nga nabutang mo gitilapang. Pistika. Sa kapunta. Ulamix. Ano si Abdul? Kinsa na? Kau na lang picture lo. Yes, magtala. Tatarap ka bangag. Taka, makabangog. Si lubong niya ba lubong? Sir, di ka lo. Pila man di ay pilahon man di ay na. Ah, grabe. Na bata man. Ay, mga kachigek, nasa del re. Nya. Tagak ako ni. Ibutang ba? Hangol ba kay kamakaon? Nag-vlog na po ni vlog. Nag-vlog na po ni Hangol ba kay kamakaon na? Baraw ng panuway. Parehaw. Na Agay. Sakit juga ito nila ba?
kagwapa ano. Happy birthday. Oy, happy time ang birthday. Human na manggug kag birthday. Sige na lang ka birthday. Taka naman ka. Ako na kang sungkol. Ibunan ako ni bakli dun eh. Ibutang dito wapeng. Na. Buak ka rin ang samin, bukong ko na yung kinabuhin. Buang nga ka di aram na. Ayaw lagi. Ako na. Lakad na. Ayan lagi pag... Mahilak ka ni na, wak, gahi na ba na ang pahilo mo na? Patay ka din ako. Wala na kang bijin. Dali, bunal ko din. Gusto ko. Ayaw. Ayaw, nono. Nono ha? Ikado. Gusto mo ba? Mapana! Ladagan kay kag-apol la. Kung konsumisyon na. Ngulit naman dito kaya mo may mga kaugalingon. Laban. Grabe, ala! Ang ba ulit ano na si Wako? Ayaw ba kay ang TV oh. Si Kaniswa ko di magunda siya magkuhan na sobra raman. Ang biga ni bitin lang mo. Buwag dyan na. Sagdi lang ng biting. Inyo naman. Pakanari. Ngipon na kagunit ako martilyo ko ng ngipon ba? Pakanari na din. Kaya pangag ka. Lagi ka na ba? Pakanari ako. Sabi ipagkaon anak na sugo man ibang pagpagkaon. Makanag wati. Kaya mukhaon na. No? Mukhaon sa'yo ba? Pagkana ka lulay, salod sa ilong. Isik mo na yun. Isik magwate. Hi mga katik-tik! Marang ka among vlog. Nakakalaw mo. Amping ka kanunay. Bye-bye! Karas. Karas. Inigmata ninyo sa buntag. Banhaplas og Paulinement. Anak-anak raman kay aron way sakit ang kabukugan. Na. Humanin niyo og kaon. Mag-inom na po mo sa udto. Mag-inom na po mo og isa ka kapsul. Limsog dun inyong kalawasan og magamit mo og pau de arco. Inig kagabi manhaplas na po mo og pau de arco nga liniment. Unya, umadayon mo tulog kay gaan ang inyong kalawasan basta maghaplas mo og pau de arco. Liniment oil. Sekreto sa taas nga edad, pau de arco lang malakas. Karon dayon, pagpalit dayon mo sa inyong suki nga butika. Kay gani garantisado, kay unsa na lang ko. Walang aw sa pao.